Okay mo ni ang kinaraan sa una, mga gaps kung maghimo ta og puto balanghoy o binago sa dilanon. Yan ani itan una, iipit una sa bato. Mangita ka og lubing punuan nga buhan nga tusok tong kahoy o lamping sa lubig ginabas pantungan og bato. Okay na, makaagas na yang duga o sabaw. Pwede na baguhan pagka 4 hours after. Tago ni muna na to ning poto. Ay. Okay, 5 ka oras na 5 ka oras na dito sa Iptanan. Ay. Sedih ka ba? Kada. Dahil. Na. Okay, yan na to ang munog kasaba puto. Lagyan natin ng silang mga sagol. Bisaya, sagol. Lubi na, lubi. Lubi niya, lubi. Kini kamay, gamay. Parang kita diabetison, gamay. Gamay lang. Gamay. Kamay. Sugar in English. Sugar. Hindi masyado, hindi naghanon pa kayo kay ang diabetes. Okay. Sahog-sahog na ito, sahog. Ano yung sagol. Luto na ito ni Ron. Okay. Okay. Ready na. Ready na lutoon karong tataon. Sundi ko ninyo aron nahibaw mo sa pagluto ang binago sa Bisaya. O sa Binulanon binago. Sa uban poto, kasaba poto, kasaba binago. Ano, mao na ni ang ato ang lutuan sa kasaba poto o binago sa Binulanon pa. Kingit-ngit kay gabi na gabihan ta ni. Mao na siya ang rice cooker nga gibutangan o bulit sa kilid-kilid. Dalawa na ta. Mao na siya kana. Mao na butangan na tulong mo bukaw na butangan to sa powder nga kasaba nga ginaling o sinagula naglubi og kamay gamay. Okay, kamay lang kamay. Okay, bukaw na mga guwaps. Atong ukban, bukaw na siya. Mao ni ang atong ilunod sa yahong. Yahong sa wan abot sa kana. Ato nang lutuon sulod sa 1 ka minuto. Nya balihon bali po sulod po sa usa ka 30 ka segundos. Mao na pagluto niya basta kay bukal na siya pagayo. Okay mga gaps, sayo na paglutoon ang binago. Ato na sa ukban. Okay, atong ukban na pod. Itong balihon 5 minutos na. Okay, luto na niya. 30 segundos. Waps, atong balihon. Luto na siya. Basta ka minuto ang yun sa di pa balihon. Sa minuto niya pagbali 30 segundos okay na, luto na siya. Sa dali ra basta kay binukal na daan musbon ko. Okay mo na ipagluto sa binago mga waps sayo na kayo. Bali na waps. Di mo maglisod magluto pero ang ato na nga ni nga pag pamilyar o unsay gamiton sa pagluto. Okay mga guys, humana. Finished product na, ready to eat na ni. Okay, atong kwintahon ang ginansya sa 3 kilo mga kaginansya tag 110 sa siyam ka kilos natay
300 30 ginansya. O pagaling pa day, kung ang pagpagaling pay kamay na pay lubi, bitatag 100 limpyo. Ang ginansya sa ato pa sa siyam ka kilos na tay 300 na ginansya. Okay ra. Buhi-buhi na po magkugi lang dagko lang inom po ang binaguha. Pero kana tag 30 maragagmay pa ni. Okay, magkaginansya pag yung tinuod. Okay, di na to yan underestimate ang mga manghimo ay binago kay di na tao nakapaeskwela ang uban, nakapahuman pag anak-anak binago lang. Tiyaw mo na. Mao na nga depende sa tao, sa kakugi lang. Bisag diskarte lang ba bisag unsay mahunahunang negosyo. Basta kay mo ginansya daog na. Ako gali manok, igo buhi ra pod. Bisag nagitagam tas Ginoo nga og kay gayunan nga mupili sa ato ang unsay ato ang ngayan nga negosyo para nimo gyud imo gyud na, di ba? Okay, Guaps, ano ko kutob. Daghang salamat ninyo sa pagsunod sa ako ang vlog o mangilaot na ko nga please subscribe o share og mahimo. Thank you very much, Osbon ko. Bye bye, daghang salamat. Okay.